Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon nato kining ihalad kining santos nga misa atol nining ato ang adlaw sa pagdebosyon ni Senyor San Jose alang sa atong mga pag-ampo ug mga katuyuan. Atong pangayoon sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong patron San Jose nga unta iyahang dunggon ug ihatag ang atong mga gipangayo. O garon mahimo kita ngayan sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo maigsuon nagkalapas na ko yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, ano kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dalon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita, o Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pagamuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria nga inahan si mong anak, itugot nga matabangan unta kami pinagi sa iyang pangaliya diha sa langit, og makapahimulos sa iyang panalipo dinhi sa yuta, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa mga tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukayanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kung tig-init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan dili gihapon siya mabalaka ug magsige siya pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw niini kamalimbungon ug labihan kini kadautan. Ako, ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang
pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Pulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Pulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulam, kundi nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom doon sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag sa iyang buhaton mo lampos. Dili ingunin niyang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Pulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Miingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti og nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas nalukop sa mga nuka og pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluyin taon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit diining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron kadtong buot motabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung bao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw, nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki, padtua siya, aron sila kapasidanan, og dili mahianhi, niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atua didto si Moises, og ang mga propeta, nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo, kung adunay mabanhaw og moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises og sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaganina mga igsoon, samtang nangandam ko sa akong talk, naghimo ko kanang pamalandong mga igsoon, kabahin sa dignity of work. Ug tuod, ako sang giset aside, kay na ako ilaing gibuhat, akong wali karon mga igsoon, sus karon kay nimbarog lang kong kadyot, nahibong ko, asa ba ito na ko nabutang, nawa man? Sige kong pangita. Tuhod may igsoon, sus, ikapoy lang kong pangita, huwag ako magit eh. Sige ay, akong gi-remember, diin ko ni Adto sa CR, sa akong higdaanan, wa bang yun dito? Asa ka ito na ko nabutang? Og tuhod may igsoon, you know what I did? Nangayo, nisangpit kong San Jose, oy, San Jose, para imo ra ba to? Motoy ako ang ipaambit sa mga tao karong gabi. Ipakita din taon to na ako, ganihan ako sige pangita. And lo and behold, sus, pag-ablin ako sa ako ang libro ba? Dito na silawom. Og muna may igso, no? Usahay ba na yung mga butang ba nga kapuyon ta sige pangita. Pero sus, manawag lang ta, musangpit ta oy, mga tag panabang. Ug tuod may igsoon, usas mga din ako malimtan nga nindot kaayo nga image ni Saint Joseph dito sa Holy Land. Muna nga sus kanindot gid adtong mga image. Nga naman tungod kay that image portrayed Jesus, Mary and Joseph. Si San Jose namanday. Unya si Jesus nitabang sa pagpamanday. Og tuod may igsoon si Maria na busy pag-andam og snacks og pagkaon
para sa iyang anak o sa iyang bana. Nindot kita na, no? Nang tinabangay sila ba? O sa kapamilya nga, pagkanindot gyud tanaon, no? Pagkanindot sa doongon nga nakakaton ang ilang anak, unsa ang maayo nga pagpamanday gumikan sa iyang amahan. O tuod, nakatunan po niya nga sus ang iyang inahan naapod, naglihok pod para makakaon sila samtang nagtrabaho sila, na busy sila silang mga buhat. Mga igsoon ko na ni Kristo, ganihan naminaw ko sa nagpaambit, ingon siya nga maayo gini magdebosyon ta kay naatay santos nga motabang nato. Tinuod mga igsoon, no? Dili baya gyud siya mga igsoon imposible nga nahimong buotan ang imong anak tungod kay gitabangan ni Senyor San Jose. Og tuod mga igsoon, daghan ba yarong mga anak nalimot na silang mga ginikanan na di na gani makahinomdom sa pagpauli. Gani na ay mga anak karon mga igsoon, sus, mahurot na lang ilang sweldo. Ang ginikanan maghilak kay di manghatag ang ilang mga anak. Munang kung doon na mo rin mga anak nga maghuna-huna ninyo, sus pagkabulahan ninyo mga igsoon. I tell you. Og mao po na akong ihagit sa mga anak, sus, kay mosugot ang sa dili, nanindot kayo, diha ko'y nadunggan nga usa ka kanabang financial advisor, ingon siya nga 50% of your income, gamitan na, gastuhan na para sa imong panginahanglan matag adlaw. 10% of your income, savings. 10% of your income, investments. 10% of your income para sa imong mga travel, imong mga lingaw-lingaw. 10% of your income para sa imong kaugalingon, to enrich yourself. Gusto ba kang mo-eskwela, mo-upgrade, mo-enroll? Then 10% of your income, give it to God for tithings. Og tuod may igsoon, ningon siya, apanaa may uban nga wa pa sila maanad sa pagtithing sa simbahan. Asa man lang ihatag? Pwede bag ihatag nas ilang mga mamagpapa nga nagkinahanglan sad silang mga ginikanan? Yes! Kanindot ni ana, 10% of your income, offer it to your parents. Give it to your parents. So, di gid mo mahimong ingon ni ana kundi patungod nila. Ug mao nay makapahimo na tong balaan may igsoon. Mao nay makapahimo na tong bulahan, no? That gives dignity to what we are doing. Nga naman, aduna may sangputanan, mabita na nga ang amahan na ningkamot si San Jose para mabuhi iyang pamilya. Mauna, wagin laing gihunahuna si San Jose. Aside nga naghunahuna siya nga makapahimuot ni Ginoo, kining tinarong nako nga trabaho, mausa ni hinungdan nga mabuhi, mapakaon nako akong pamilya. Di ba? Niya kanindot yan na mga igsoon, nga samtang buhi pa yung ginikanan, makapaambit mo nila. Usahay na yung mga anak, kanang kusog kay muhilak, inikamatay sa ilang ginikanan, munang anak nga daghang kay pagmahay. Nga naman sa buhi pa, wagid buhunga. Samtang makakaon pa. Ayaw tagaig pagkaon nga nanas lungon. Nayuban, maikimuhatag o sa may paborito gani aning papa. Ganahan pa kanis papa og humba. Lutuan pag humba, butang paslungon. Mukaon ba din na? Di ba? Sus kaluoy mga igsoon ay. Na muna. Usahay, mahimuot ta kaya naman. Nalan, mga nindot kay mga buwak. Pero sa buhi pa, wagi kadawat bisag buwak. Gamsya usa ka buwak. No? Pagkamatay hinoon, gihalarag daghang mga buwak. Umauna usahay ba ginana ta? Kung patay ng tao, una pa ta makarealize sa kabililhon, sa kaimportante aning maong tawhana. Muna, while your parents are still alive, love them. No? Ganihan, natandog kung sa atong sharer, ingon siya, ang ato biyang kinabuhi, no? 70 anyos ra. Ya kami, hapit na may maabot og 80. Tinuod, oy, sus, pangandam na mo. Ayun na mo, pangandoy, maabot pa mo 100. Ha? Mangandam na ta, oy, muna yung realidad sa itong kinabuhi. Sus, mabita ng tagaan na sa gobyerno og 100,000 na makaabot og 100, kaya talagsa ra kayo na makaabot og sa kagatos. Di ba? Sa kadaghan na to din, pila ragid ka buok, nakaabot na ng 100. Mana malipay tag makaabot tag 70 oy. Ang sobra na bonus na, no? So that's part of
our reflection. So, mo ambak ko mga igsoon sa ato ebanghelyo karon, no? Murag di ko katugot da nga mahuman ang misa nga di ko mo share sa ebanghelyo karon. Niadtong 1950, si Albert Schweitzer was given the Nobel Peace Prize because he was an outstanding Christian as proven by his extreme concern for the poor. He went to Africa and served as volunteer physician to the poor people, no? And not only that, naghimo pagid siya mga hospital para sa mga kabus. Yang anong gibuhat man niya? Unsa may naka-inspire ni Albert Schweitzer? My dear friends, one of the influences to Albert Schweitzer is today's gospel, the rich man and Lazarus. Musugot ang sa dili, mga matay ra bagid ta, dato man og kabus, di ba? Ang dato, ang kabus unag namatay og una. Ang dato pod wa magdugay, nisunod sad namatay sad. Namatay siguro to, ambot unsa kay wa man gisulti sa ebanghelyo, si Lazaro siguro namatay sa kagutom. Si ang dato siguro namatay to sa high blood, iatake siguro to sa baka. Basta kay kitang tanan mga matay kita mga igsoon, man mangandam ta. In his book Out of My Life and Thought, Albert Schweitzer said, "How can we live a happy life while many other people are suffering?" In today's gospel, the rich man is not condemned because he was rich. He is not punished because he lived in abundance. Lazarus, on the other hand, is not rewarded because he was poor. He is not favored because he was in need. Tangtangan na siyang hunahuna ha, nga, oy, bulahan kita kay kabusta, pinangga tas Ginoo. Ang mga dato di ay, pinangga sad sila, oy, pareha tang tanan. Why dili pinangga nato? Pinangga tas Ginoo, magison matag usa ka nato. Wa na mag-agad dato baka kabus baka. Today's gospel does not imply that wealth is bad, nor the gospel glorifies poverty. Now the question is, why the rich man is condemned? Sa paminaw magmaayo. It is because he did nothing. Na-imperno siya tungod kay wala siya'y gihimo. Wa siya'y pakabana. Compassion is not enough. What is needed is concrete action. Musugot ang sarili, we are our brother's keeper. Aduna tayo tulubagon sa usag-usa. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayo ay may pananagutan sa isa't isa. Mabito na, ang dato na imperno, nga naman, ang iyang sala, maigsoon kay ba mo ang iyang sala? Sin of omission. Unsa na sin of omission, Pader? It is when we omitted to do the good thing that we should have done. Kana bang, nasayod ka bang, naa kay mahimo, pero wa nimo gibuhat? Naa kay matabang, pero wa ka mo tabang? My dear friends, kining sin of omission could be enough reason for Christ to omit our names from the book of life. Muna nga, magkaidaran unta ta, manggihatagon ta. Kadi ba na madana tog asa ta paingon? Di ba no? Ya, kasagaran ra ba aning mga batanon? Di kayo musimba, ini katiguang na, kusog na kayong musimba. Di ba no? So, muna na murag mamawi-bawi na ta, pangandam na ning ato So, muna mga igsoon, no, nga, karon sa ebanghelyo na to, daghana na to makatunan, oy. The rich man being rich was in good position to be generous. He had all the means to help. He had all the chances to uplift the situations of Lazarus. Yet, he wasted all these opportunities to be of service. He was insensitive to the sufferings of Lazarus. He was indifferent to him. He simply did not care. He did not show any concern to the plight of Lazarus. He let Lazarus starve to death. If only the rich man had been compassionate, if only he had been charitable, if only he had used his riches to help, then he would have been saved. No? Ang bahandi biya maigsuon, no? Makapalangit. O ayaw kalimti, makapaimpirno sad. Nga naman, riches could blind us to ignore the many Lazarus in our midst.
Kuyaw nang sigin lang tagpadato niya, dili na ta kamao mohatag. Riches entail greater responsibility. If much is given to us, then more is also expected from us. Muna maigso no nga, riches should never be used only to enrich oneself. It should be shared to gain eternal rewards. That's the challenge. No. Muna nga, whatever blessings we receive from the Lord, those are not only meant for ourselves, those are also meant to be shared. Today's gospel challenges us to be more charitable, to be more merciful, and this charity and mercy should be shown, should be translated into action. Let us remember that to ignore others is also to ignore Christ. To neglect others is also to neglect Christ. So muna may zone, unsay gihimo nato sa uban, atong hinumduman, gihimo po na nato sa Ginoo. Muna nga, pagkanindot mga igsoonay, if kamautang mo paambit, unsay naan nato sa itong isigataw, labi na karong panahon sa Kwaresma, mabita na nga, ang atong pag-ampo, ang atong pagpuasa, way kapuslanan, kundi na kamao manghatag, munang ash. Unsay nang ash, Pader? Ampo, sakripisyo, og hatag. Muna siyang prayer, fasting, almsgiving. Anong kuyog maginantulo? Muna siya, ang bunga sa itong pag-ampo o sa itong pagpuasa, kanang pagpanghatag. Muna nga, hinaot po unta, ato na siya makatunan mga igsoon, no? Lisod kaayo, pagpaambit anang pagpanghatag, kung wani mo po tinuod yun, na. Maglisod kag sulti, ana. Labi na, kung ikaw, daw kay ka. Kung ikaw, tihik kay ka. Sige ra kag tigom. No? Ikamatay ni mo, tanawa ra gyud, di ka ma-enjoy. Kaya nga naman, namatay na lang ka, ang imong kwarta to sa bangko. Mag-away pa ang nahabilin. May lag ang imong anak, usara ka buok. Dear brothers and sisters, let us be generous, no? Sus, kanindo to nga mga muhawa taling kalibutan nga mahinumduman ta. Gani, wala man ko kaabot ni Ma'am May Mendoza, pero asa to naman to to sa langit karon, sus, pero mahinumduman gyud sa taga Mandawihanon ang iyang kamanggihatagon. Na tanawa ra gyud ang mga nadinhaw. Usay mangutana ta kung kinsa man na, kinsa may nag-sponsor ana, Ma'am May Mendoza. Sus, ninduta sa napa ba kay mosunod ana no sa among panahon karon? Dako ra bagay tag projects sa di pa mo mobiya ning kalibutan na ipaambit na simbahan. Ha? We need to help our suffering Lazarus. We need so that we can also be saved. Kung wa mo kahibaw asa ipaambit ang iyong mga bahandi, adto mo si Bucaritas. Kundi mangani, Arimos National Shrine of St. Joseph. Amen? Please stand. Sa atong paghuna-huna sa linain nga panginahanglan sa mga kabus, moduol kita atubangan sa Dios nga mipaambit sa iyang bahandi nganhi sa tanan, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan. Sa matag pagampo kita moingon, amahan sa mga kabus, panalangini kami. Amahan sa mga kabos, panalangini kami. Nga ang simbahan, mupakita sa kaluoy ni Kristo, alang sa mga kabos nga ng limbaso, alang sa mas makiangayong katilingban. Magampo kita. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga sila nga gitintal, aron mahimong ulipon sa kabtangan o bahandi, makaambo nga ang espirituhanong kakabos, manukad gikan sa pagdumili sa pagpaambit sa uban. Magampo kita. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga maangko nato ang grasya sa pagpakitag kaluoy, kamanggihatagon, o pagsabot kanila nga nanginahanglan. Magampo kita. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, malig-on pinaagi sa kainit sa mahigugmaong presensya sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo,
nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita, Amahan sa mga kabus, panalangini kami. nga sila nga namatay, makaambit sa kalipay o kalinaw sa Dios nong gingharian. Magampo kita, Amahan sa mga kabus, panalangini kami. Langit nung amahan, sa imong gugma ug kaluoy, puna kami sa kabuhong, sa imong kamanggihatagon, ug tabangi kami sa pagkabot, ngadto kanila, nga anaa sa kawadon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsuon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton da sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Santos nga Amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pagalagad, katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose, nga imong gihatag sa halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tanang dapit. Kami pinaagi sa angay nga pagdahig, maghimaya, magpasidungog, magsaulog kanimo. Niining pagdebosyon sa among patron, Senior San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug manggihuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga anghel nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa mga santos sa walay hunong nga pag-ingon. Diyos sa kahagahuhuman,
sa ihimuhong himahaya sa kahitahasan. Igun ang nagaanhid sa kahitahasan. Santos Grikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimong kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ag kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami des sa gugma o ba ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluy kaming tanan. Himo ang kaming ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay o ba ni Maria inahan nga ulay sa Dios o ba ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban ka nami ko nga daygon ug amay ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom mga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong gitudlok nato sa atong manubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo, Ginoo nga imo kami nga luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tanabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa lag mahilayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manubos. Ay imo man ahangtod sa kahang. Ginoong Jesucristo, nagingon kas mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, tanawa mong mga sala, kung nila ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubutan, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang paginig sa unay. Peace be with you. Gawag ta sa mga sala. Utan, kaluy kami. Mga igsoon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo siyang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo lang ko mo kalawat kanimo, pagpamulong mo lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, human kami madasi Ginoo nining makabuhing sakramento. Magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos tungod sa panag-ingnan ug pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon nga nagalagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manluhod palihog, damgo ko uban sa damgo ni San Jose. San Jose taong matarong nga gipadamgo sa Dios. Tudloi ako sa pagdamgo uban sa pagtuog kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga musalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himoa nga ang gugma mudaog ug mopatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, ug ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios.
Ipaambit ka nako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingon nga mga plano aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, Senyor San Jose. Amen. Manindog palihog, ang Ginoo manaa ninyo. Daghan kitag mga damgo nga mahitabo sa to ang pamilya, sa tong kaugalingon o sa ubang mga tao nga atong giampo, nagpaampo kanato. Itugot gani nga ihatag na ang atong gipangayo. Pasalamatan ginato si Senyor San Jose, no? Kay nahimo yung na-materialize ang atong mga gipangayo. No? Nindot ka ay mahigsoon na daghan kayong mga nagampo sa atong mahal nga patron nga diin iyang gitugot kay siya man maoy nagdala sa atong mga pag-ampo ngadto sa iyang anak nga si Jesucristo. Ug manalangin kaniyan Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nahalad ng santos nga misa dahil kung maukalinaw ni Kristo.